Matud pa sa mga eksperto, ang carrots makatabang sa ato ang mata, ilabi na sa ato ang pananaw. Ingon man, maayo pud ni siya sa atong skin, sa atong panit, og pangbato kini sa cancer. Tungod kay, aduna kini giangkon nga vitamin A, vitamin C, og vitamin E. Matud pa sa pipila ka mga pagtuon, ang carrots makapabawas or makapakunhod sa tsansa nga magka-cancer. Makapag-glow pod ang pagkaon og carrots, no? Makapag-glow sa atong skin. Mahimong blooming ang ato ang skin. Og mabawasan ang mga wrinkles. Usa pa, makapaniwang pod ang pagkaon og carrots. Tungod kay 35 calories lang ang half nga tasa o ang katunga sa tasa sa carrots. 35 calories lamang ang giangkon niini or ang content niini. So busa, tudluan nato ang atong mga anak sa pagkaon og carrots.